Ano yung time guys, maapa dyan pag-abot na hugikan ko ni duty sa barangay. Paniod to ni guys, kay muli man ko ugod to nga to sa among panimalay. Suri-suri ko aning bye-bye guys, kay gapahangin. Arang iga nga guys, mao na nga may lakaw ko guys, subay-subay aning baybayon. Nakita ko aning mga manok guys, hiniktan sa ahon man yung anak nga nindot og color ning iha mga hiniktan, parera bag color guys. Nalingaw kay ko ni tan-aw sa mga hiniktan ba kaning mga manuka guys, diri ra pod na siya sa iyang tangkaw, iyang gipaintan ni guys. Dali ra gyud ning manok pa sanayon no, mga pila ra man tong buwan, piso pa man ni karon dagko naman. Og sa akong pag suroy-suroy guys, nakit-ang gyud nako ning usa ka senior citizen ni ade aning bye-bye. Nakurat ko kay ang amo dang suod nga higala nga senior citizen ga tao di ni si og palangre. Sa iyang katiguangon guys, managat pa. Nanaod ni siya og panagko kay uso lagi ang pagpamalangrig panagko guys. Mauna nga niadto ko ni siya kay nanumpay ni siya guys og panagat. Dili siya makatubag sa akong mga pangutana guys kay nagdupa-dupa man siya og pila ka dupa ang utlanan sa iyahang taga. Munang wala lang po ko mangutana, mang-interview niya guys. Kay bisig malimot siya sa iyang pagdupa-dupa sa iyahang taga. Pila na ni kaadlaw guys siyang pamalangre hantod na bilin, mao lagi karon iyang gisumpayan. Ambot o makakuha ba kahapon ni taong senyora kay alayo man gud iyang Pinoy-anan to man gud dito sa bukid. Unya muanhi na sa ubos, sabay-bay init na kaadyo. Usahay di na kaabot sa paon. Mga hali na ang buot ipaon. Dili pa siya kaabot. Mao na nga usay maawahay gyud siya sa paon guys kay sira pong usa maglihok. Kining mananagat god og usa ra ka tawo maglihok lisod jud. Pero og naa jud kay katimbang okay ra. Kini siya guys, mananggot pa man gud ni siya, mo nang dugay siya makatugbong sa baybay. Mananggot pa siya pila ka puno ang sanggutan. Una pa siya mahitugbong diri sa ubos. Mo nang gisakaingon lagi nako guys, iyang gisumpayan ang iyang panagat kay nubo naman. Kay pila ka adlaw intaw tong 00. Atong atangan ni siya guys kung makakuha bag jud ka ni og di. Kay kami gani ni undang na pud mi anang pagpamalangrig panagko kay masiro lagi ta. Ato ning tan-awon ugma guys og makakita ba jud ka ta anig isda ni dia. May laman pod og wa koy lingaw guys kay makaatpong ko sa iyahang pag-abot. Naunsaon pod nato guys og di ta ka kita sa iyang isda og mapuhon kay puro man gud ta na trabaho ani. Mo nang atong atangan guys ug mang adlaw. Mo na yung sakayan guys, gamay ra hinuon pod, igo-igo ra pod ni dia. Pero jackpoton po ni usahay guys. Mo ni si Tatik. A few moments later. Pagkaugma guys, nakurat ko kay dunay nag-under nga pambut nga kanang nikarat, murag na bangga guys sa iyahang sakayan. Mo tong ni dali ko og lantaw sa baba sa suba guys. Si Tatik di ay. Awahin ako guys, ni kuha og kamera sa iyahang isda guys. O mao na lang among nalantawan nga gibit-bit na ag isda ni Tatik guys. Gibit-bit aning babayhan na padong sa merkado.
Dako-dako po niyang isda guys. Mo ni kuha ni Tatik. Katong senior citizen nga ato ang gi tanaw guys, nakakuha gyud siya og isda pagkaugma. Wa lang nako ni siya masugat dito sa ubos nga bahin sa Suba kay diha pa ko'y gitrabaho guys. Og ato na siyang pangutan-on og pila ka kilo jud ang iyang isda nga nakuha karong adlaw. Ang iyong mga anak ani guys, dagko na. Ang uban ang eskwela pa, ang uban na narbaho na. Pero siya guys, murag wapo ni saligi na yung panagat o para pamugas kay na may narabaho ni Jagiya. Tingali ani guys, lingaw-lingaw ra. Kilaw-kilaw. Kay asawa pod ani guys, naaman po'y mahimo pod. Basta para nako kining pagpanagat ni Tatik, lingaw-lingaw ra ni. Mao na ni siya guys. Nitumod na siya guys. Padung na gyud diri sa may ibabaw. Atong bangutan-on og pila gyud ka kilo ang kuha niya nga mamsa guys. Kay wa malagi ta ka tinder pag abot jud ni dia. Kay doon na po ko gitrabaho tusod sa balay. Kay tingdiga mo man good guys. Kinahanglan na may luto pag abot sa amo ang mga mananagat. Atong niya naman siya guys ato kunong pangutanon og unsa kuno ka dako sa iyang isdang kuha nga mamsa karong adlaw. Giduol si Tatik guys sa mga mandadjungay. Kailan dadyungan si Tatik pag pasaka sa iyang pambot diri sa ibabaw. Kining pambot guys ug wa gyud mo dadyong kinaluoyan kay gas di jud ka kalawod. Mauna nga kinahanglan jud nga abtik jud ka nga naadyoy mo tumod or nay manabuay dali-dali jud kag tumod gay naay mutabang nimo og alsa sa imong sakayan. Kay kung ay mo alsa hadlok maanod guys. Kapan? Ini bau ke? Sorry, ari. Na, ari. Apa? Ang pag-yun. Opya. Ari bulak ya. Gusto ko ano? Gusto ko na, gua moso ah. Gusto ko na kay Labi dito pinamosok tapi makuruhan na dito. Nakalingi man miktik. Ha? Majura pong nabangga ka nakalingi mi diha mo rin mamsaan. Pila kilo tek? 5. Wow. 5 kilos ra kay. Para may gatag. Mao lagi. Ano kay nagihatag gino? Na. Unsingan aning Hoy. Wala ni buwak ka pulang re. Agi mong garden na toron, daghan na toron. Ha? Garden ni matong, daghan na suba. Ikutan na ko. Albini? Alam. Bong namoy kajagkan. Wa to. Wa kataktak. Wa pa. Utong padong atong kalugay. Ah. Namo giduot itong ilang ko ano baga damo pero lamraw pa. Ana na. Atong katunyong katatag ba? Kadto pa kaong pa de. Ang batek. Turun bukoy. Ada. Ano? 5 kilo. Ya, ay. Mahal ba? Turun din ngayon mo. Ano pa na mo 5 kilo, sing masirap mo katatulo ba? Oo, turut na.
Kani kini tanan ha. Yan tumukta. Balik-balik ta guys ni Tatik. Si Tatik guys, kugihan na siya nga managat. Sabi na kung panahon bitaw sa pagpanubid. Makakuha siya dagkong isda guys. Manghatag yun na sila namo. Mauna nga nasuod na namo ni Tatik. O kung sabi mo problema namo guys sa amo ang mga sakayan, ibutang tag maginanglan mi og katig or palatik. Si Tatik yun among duolon kay siya may dunay mga kawayanan sa ibabaw nga bahin sa bukid. Mao na nga si Tatik yun among masampit. So si Tatik nasuod yun na namo guys. Mao na nga mura ra po na siya namo og igsuon. Muna na pasalamat po kong Tatik guys kay may pong tao. Sa po'y among hangyo ni dyan, dili po siya mubalibad. Kabahin sa mga kawayan. Kung amo na si amo ang gamiton ng mga kawayan, okay din na si dyan. So guys, mao gitong ako ang pagpaila o pag silip sa kaagi ni Tatik guys sa iyang pagpanagyak sa iyang pagka senior citizen. Ako mo yun guys. Bye-bye!